Uy! Day! Te, Ayawan sa tanim mo di ay man ito kag panungkap. Unsa may ato ah? nahumoy kan ante. Oh, nida. Bito kita ko. Kanang mangayo ko te nya. Kanang apilon sa kuning konte na pa may coke te nya. Ay bawon buntis ang kuot Ay, day dili. kay makayuti ay na. Ay dili okay ra te kay. Paan pa man ni te 8 months pa man ni. Ah, 8 months day dako na mo kay muntian mga kag mga anak. Te kanang mga sa apil og asin te. Ay, Asin. wala doon man unta ang kuan diri day baryo diri day aron makapalit ka dito ko. Ano lang te ibalik na nako te ha. Ay balik ang imo. Ibalik sa iya kay magluto magugutan niya maabot ko kung banaon niya. Kuan te kanang namin. Ay sakto kay mantika te. Magkuan ko magprito ko te ba. Nya ay bitsin te. Bitsin, bro, wala na may bitsin day. Ay kanang gay lang kapalit bitsin te be. Tag 3 man na kundi ay tag 5. Ay sakto ha. Salamat kay tiya. Ay, ti. Kanang maggrocery man sa buo niya tisa. Kanang ti ako na ning kape tiya kay favorite man hinako ti ganahan kay kuan kape ti ba. Ha? Ako na ni ti ha. Ah, sige sige, butang diri day. Ay, salamat kay tiya. Kuan sa ti kanang Unsa ba may mga day? ay wala ko'y kuan dito ti wala ko'y kanang posporo. Ha? Dalhon lang sa kuning lighter ti balik lang ako ti. Kanil lang ti. Ang kanon ni mo day. Ay, ay, Oh, ay, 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 sorry, te. Ay, ibalik na nako ang kanti kantiro, te ha? Te ha? ah, sige sige. Sige day. Ati ka nang, mangyot ako, te ba ka lang? Pagay, 20 dira, te. Kay, natal ko, ugma, te ba? Kay, wapi pamliti. Mo kay serious. 100 lang, te. Te ha? Ka nang, sige lang, te, kay. The more you give, the more the blessing. Oh, thank you, te. Ay, sige sige. Ite ha. Ay kana, kita mo ko tong mga sinsiyo ni mo kay. Aray nang tatip. Sige na. Nanam ni mo 100. Ano ba kanit ba ni na lighter kay gikuha ni akong lighter. Ah, sige, ito akong gigo ni mo tiba. The more you give, the more you blessing. Salamat kayo te ha. Oh, sige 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 day. te. Ayaw nagbalik diri day ha. Oh, balik day diri kang ili sa imong gihulam nga kwarta nya ang akong mga kaldero in town day. Ilisan pa ni te. Abi na ko imong ihatag. Ihatag na ning te. Ay kay alati makuhaan niya kuti. Buntis ra ba kuti. Oh, sige sige day. Salamat te. Ah, sige mo. Tawa na nga silingan diyan bag-o. Uy, ihakot maning gamit na mo diri. Sana man taon taan. Unsa marilong aga na ko aning gidaman tong kaldero. Na jud. Basta ang kape. Nga pira ba to rosaryo inig-abot aton saon lang niron. Lab! Ay, kaulit kita og sayo. Lab, sus. Wala dito tayo kape ron lab. Asa ka pa ako diri pertim to degan na? Ayaw di ba? Wala ba? Oh, Ni ari diri ka ng buntis niya. Pero mayroong gikuha kaldero. Nya ang sunod na sa gikuha magkakape. Unsa pa to nangayo pa ito og sinsiyo kay mga prenatal kuno siya. Gida pa jud bisag gidagila pa gid diri ang sinsiyo pa jud ako nga daghan niya ang gikuha pa jud ako 100. wala imong panghatag pod. Wala na ko gipanghatag. Uy, ang sama kung buntis makuhaan niya kuno siya og di niya madala. Unsa na mura naman to siya nga grocery dire. Mao gani na grocery gani diri sa atuwa gani na hastang lighter o wala ta lighter o sa paghatag dia. Asa lighter? Hasta naging lighter Sana lagi. man tano wala man lang kay ingon lang ta ka nga diri lang puyo day. Ah, wala lang sa ko niingon kay nagdali man sa tuwing taon. Hala ka puya sa dani asa Hasta naman. ko sobra na to gabi ilab gidala pa. Hala, ay naunsa naman ento. Mao gani. Panghatag wala koy pangkape na mapalit sa koy. Pagpalit sa dito ko na. Pagdali ha, pagapit og sudan. Pagapit og sudan ha. Oh! Eternity later. Oh, nibalik lagi ka day asa kaldero na ko day. Kay init para ba ko? Delete ko na. Zaman. Ogo, o, a, e, o, ago. Lalo ka
day? Kaanak na lang siguro ko, te. Uy, ano na ang makadilas ang mua? Ay, nadili man ko mananabang. Ato sa ospital. Dili, te, dire ko mutuol, te. Ay, 哎呦我的妈！ ato sa ospital na. Asa mga amahan, anak ko, pagpadala sa ospital. Among bana, te, aman, ani. Gag! Okay. Uy, pagtarong dahil ako na day. Ikaw na, ato na sa ospital ako na. Kapalit na ko kape. Ay, dili sa iyo. Oh, nanam sir ganito silingan. Ay, Mga nakay. Oh, nya nga naman na dire di man hospital. Nangitan mo. Oh, na ako may pangitaon nimo. Asa man yung bana oy? ikaw may amahan, ani. Unsay kano ako pagtaon? Uy, dili sa iyo. Pagtarong na sa iyo, ha? Kano ako man? Unsay pa Uy, pagtarong oy ngano gutong ako yamana na. Ikaw lagi amahan, nakalimot ka to nagtagay ta. Pagtarong, uy, Oo, pagtarong. kalimot nga nagtagay ta ngano ako may mahan nga magtagay raman ta. Dagan man ta to. Oh, dagan bitaw mo. no, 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 no.